DXDC Radyoman Report. Gikumpirmar ni Police Regional Office 11 spokesperson Colonel Catherine De La Rey nga nagtagbo karong adlaw ang baglangkob sa Regional Joint Security Control Center sa Commission on Election alang sa barangay o sangguniang kabataan eleksyon. Nagkanayon si Colonel De La Rey nga gipahigayon karong buntag ang Regional Coordinating Conference din pangunahan sa PRO 11, AFP o COMELEC 11 sa World Palace Ecolanding Syudad sa Davao. Gibutyag usab sa tigpamaba nga dili abli sa mga membro sa tigbalita ang konferensya diin pagaumulon ang mga giya ug pagpangandam alang sa hapsay ug hinlo nga piniliay sa barangay karong Oktubre 30, 2023. Hinuon gipasalig sa opisyal nga kung mahumana ang konferensya, iya gilayon kining isabwag sa mga tigbalita aron masayran sa mga botante ingon man mga kandidato sa barangay ang mga giya ilabi na kadto mo file sa ilang certificate of candidacy karong Agosto 28 hangtod sa September 2, 2023. Nag-prepare po kami para sa Regional Coordinating Conference and Reactivation sa Regional Joint Security Control Center sa COMELEC. Kasama makatutong mga balita karong mga orasa kini sa Radyo Bandudong Rindo Basbog Tatak RMN. Tatak RMN.